ibabaw sa waterfalls. Mauna ni siya gitawag ko paling-paling. Masipiyat ka gamay, maligid man yun ka. Daghang mga driver sa balhabal, naligid ring napita. Uy, nakuha ka itong ilang motor man yung testebe. Naiuba nakuha rin ko pisot, naasay wala. Away, problema, kaya daghan naman kayong mga motor ron, kanang Rose. Brato na kayo man yung testebe, unya, kusog pa kayo managad. Mauni kitawag ron yung pisot, Rose sa kalam. Nihunong ko diri mga idol, kay nabiyaan mga among kauban. Manoy Kristebe, nganong nabiyaan man ang inyong kauban? Akong gisugo lulubot yung upapalit og ilim nun. Apil ng tiki-tiki ato Manoy Kristebe. Aw, syempre lulubot yung apil na gyud. Sa katong ganahan mo ari diring dapita, pamalit na lang mo daan sa inyong panginahanglanon. Kay wala ra pa'y naninda, layo-layo ra pang tindahan diring dapita. Asa mo gid na nahimutang dapita Manoy Kristebe, guard? Sa gikaingon na ko nimo ingko pisot, naani dapit sa bukirang bahin sa San Fernando. Ang tawag diring dapita, paling-paling. Gikan sa lungsod sa San Fernando mo, biyahe pa ka sa balod. Gikan sa eskina sa balod, kilid anang kapilya mo, tangas ra jud ka. Ayaw nagliko, diretso ra jud ka. Inik-abot nimo sa bato, apili lang pangutana. Ayaw pagsalik sa imong Google Map, kay wala ra pa'y signal ditong dapita. Basin, masakan na hinuon ka. Unya karon mga idol, naabot na jud ta. Gikan sa kalsada, naapay baklayon nga porting bakilira. Ang atong multicab, gibilin na sa babaw, kay wala na may kalsada. Oy hala, sakto ra gid man ni Kristebe. Oy, wala nimo dada si Bigo Kulapok si Beramon. Unya, i-appel pa nimo sinulong, maligid na pud to in taon. Mao ni kiingon ako nimo ingko pisot. Nga ayaw na lang pud og puyo. Kanang arthritis nimo og huba, delikado og musuol gyud. Bata ipa kay entrance ani. Isang po! Yay! Ano sa ilas? Ako silang giilad nga naay entrance. Dagan-dagan ra ba mi dako gid mig mabaya. Bitaw mga idol diring kapita wala pa ni bayad. Libre ra gyud na siya, ang kahago lang gyud nimo giagad. Sino sila? Katultol din sila. Hoy, paginay mo bata, di maligid mo. Sabak kaya. Ang tao ron. Usa ka pick up sa do. Samtang nagbaklay mi mga idol, madungog na namo diri sa babaw nga sabak kay sa ubos. Kay naa na may nangaligo na una na mo og abot. Usa ka trakan ubay-ubay sad sila pon. Oy Manoy Kristebe, usa man ang sigig taginting dia. Oy saba man na kaayo. Ay da, tanduay silik ni ingko pisot. Mo inom ko ani inik abot. Mauni pulis ani agas na kong singot. Unya diring dapita makita na namo kaliguanan mga idol. Dito lang mi sa unahan agi kay medyo lawom-lawom man di ari. Unya naarap ako gibit-bit nga tiki-tiki. Bahalag layo basta safety. Unya diring dapita na niid pa mi sa sitwasyon. Dili lang mi mo patakag sound kay medyo lawom-lawom ra ba mga idol. Kay basin og bubutod unya tagwalay oras in taon. Unya karon diring dapita ang gidala namong isda amo na ning sugbaon. Kay medyo gutom na pud among bitok in taon. Ting paniud to naman pud mga idol. Maayo ning mga ligot ang busog. Unya ato ni silang respetaran kay ni pusing man gyud ni sila. Mangluod ni sila kung dili igon sa kamera. Unya diring dapita mamonitag basura. Hangyo na mo sa inyo ha. Ayaw in taon mo pataglabay sa inyong basura. Kay kung mubaha maanod ni sa atong kaliguanan. May pay atong daoba total ang usunlier buslot naman. Ang lamok mahadlok pa ning mga kanahan. Unya karon ato ning suwayan mga idol. Ayaton. Oh, Aw magpili na ka na Manoy Kristebe, layaton umuuli. Oy hala, ka kining Manoy Kristebe o nilayat man hinuon. Nabasa na hinuon ang imong kamera Manoy Kristebe. Ayaw og kabalaka ingko pisot kay kanang akong kamera waterproof sa napod. Kung ang tubig makaso dili nakagawas gyud. Unya kining ubos mga idol, mao ni pinakadako nga po. Dili lang namo
adto kay wala may agianan po. Delikado diring dapita kay purting laumag yun. Muabot ang panahon nga madibilap ni sa atong lungsod. Aw matik, welcome kay ta diri gyud. Aw syempre magpabayad na ni sila puhon gyud. Aw dapat lang man yung Chris TV nga na entrance kay ang maintenance di ana. Mao gyud ing kupisot. Mo abot gyud ang panahon nga madibilap na ni gyud. Puhon-puhon ing kupisot og lulubot yo. Mahimo na ning tourist attraction gyud. Oy balik na sa babaw man ni Chris TV kay basig ma-slide ka diha. Unsaon na lang dili jud ka makuha. Kakuya og si kumpare na ni Mamintana. Aw ako gyud silang kalagon ing kupisot. Labtikan gyud akong niyang itlog. Diring dapita mga idol lingaw kay mga bata. Kay kung ganahan ka og lawom na may mabaw uya ganahan kag mabaw na ama say lawom. Aw walay problema kay magpili-pili raman ka. Unya kay naluto naman ang atong sinugba mga una ta. Basta kaon na hisgutan dali ra kay natapukon mga idol. Pero og kani mga tawhanang suguon, labi na palabuhon pa silihigon o pahugason. Aw magpabungol-bungol dayon. Busog na kanyo? Ha? Bitaw bahala dili kay bungga basta makatapok lang ta. Maunay kaon nga pinubrihay ra ba? Halangan og magpadato-dato ta nga bri ra man ta. Ning tungura ato ning ipagawas ang atong hukagi mo. Dili ta kapita kay walay kompetensya. Init pa kayong isda kay wala pa man hauna. Aw mate kay purti man atong marua. Nalipat din ako sila. Unya karon kay busog naman ta. Sa tiki-tiki mo tumar na ta. Kay mauni vitamins nga makapaabtik ba? Kung malabanan ka malibat imong mata. Oy Manny Chris TV, mao jud na imong favorite subject. Aw matik ing kupiso. Kay balo na biya ka nako gyud. Basta tiki-tiki paborito nako gyud. Unya karon magpahilis na punta. Kay sa paglayat nahigaman Ay tao! Op! Op! Oh, vlogger. Hangit ka mamain mo, wala. Wala, tampan ka. Oy hala, may mga bata wala man ang hit silang mama. Inik uli lusion ginimbugan nila. Ang bata ni hangyo nga mulayat kuno siya kay bansay man kuno kaayo siya. Burag kuan oy, burag maral. Pwerte nilang katawaan kay kanang maral iring man na sa libon. Look, Di ba tabang? Okay! Fire! Oh, grabe! Sige! Fire! Okay! Kita ng ulo! Alright! Tingawa! Sige! Bro, katulo na dyan ka! Naigo na kong pan! Kamera! Sabi kahiyaan ni mataagin eh. Wala pa din langit yung mama. Right. Sige, pagdali kayo hapit na malubat. Kana! Grabe kahiya pa tao eh. bata pag gani, mayo na kay manglayat. Murag yung mga iring nga kumagat. Ay sos, kada kong iring kuso kay manungka. Kaya panganin mo gani? Ha? Sigan? Bisiri? Tadsiri. Tadsiri? Okay. Ondong. Alright. Napunaan ako ng atong mga amigo, mga idol. Atong tanan nga nangaligo gahapon, shout out ninyo diha. Naigo man ka sa kamera o wala, shout out ninyong hurot na lang. Maurag yun niya ang akong maistorya. Sa among pagpangaligo, pwede ginamong lingawa. Sunod na pudpuhon mo, balik mi diring napita. Kung luya imong tuhod, maglisog gigag tangas dire. Kay purti mang bakilira. Isunod na mong balik, bukaon mig saging purting daghana. Para kusog kay kamo tangas ba?